Oy! Kit-kit lagi kag saging. Karon adlaw ron guys kay asam ta kong tita ron dalan tog kaldero. Nagkit-kit na to ron. Na to na. Dito biyan galing sa. La mga ikog saging lo. Ngay ikog saging. Oh. Oh. Sala, ni karon ay. Lihat ayo. Ni taron ay. Nah, guys. Asan to kong tita, guys? Daltog kaldero kit-kit na pod. Badong na ko ni guys. Nabot ako sa payag daghang kig saging, guys. Tan-unan ko to si tita daltog kaldero kit-kit na pod to. Ang saging to. Oy! Kit-kit lagi kag saging. Ha? Kang saging? Gigam ka. Ha? Kaon ka? Tikoy. Oh, di taga-tagaan sa di kasan mo. Huhuha ya. Kaon. Yo kani ako saging. Sayo sana huhuha gikaw. Ganti kani mo. Imo haning kuan tulo ka buok. Kao man sa buslot mo na. Okay ra lang duha, sige. Ikaw. Gi-action. Wah, dili mao, dili taga-tagaan. Balik, tarong. Ugi. Kanang gutomon man ang kanang kuan, ang unggoy unsa nang mukha sa gutomon siya. Di man na mao ani. Di ko ba? Balak ka. Kuan sad, action sa. Okay, aka, ang baga. Sung ako. Na. Galang ka dito, usta. Ga. Na wala sayo. Ang mana saging Doon taong goy. Yeah. Down to Dwayne. Ngonggoy. Okay.